Mga kaigsuunan, niining matahom nga kabuntagon sa adlaw igpapahulay. Atong pasalamatan ang Ginoo sa paghatag kanato og dako kaayo nga pribilehiyo sa pagdaig o pagsimba kaniya. Labi na sa maayo nga panglawas nga iyang gipatagamtam kanato sa tibuok simana sa atong pagpangabudlay. Sa bisan unsa man nga matang sa trabaho ug mga buluhaton nga iyang gisangon kanato niining kalibutana, nakalahutay gihapon kita hangtod niining mga orasa. Ug karong adlaw nihunong kita sa atong tanang mga buluhaton, timaan sa atong pag-ila nga kining adlaw gibalaan sa Dios. Ug tungod ni ana hikaplagan nato ang atong mga kaugalingon sulod sa balay alampuanan, kauban sa atong mga kaigsuunan. Maayong buntag ug happy Sabbath. Karong buntaga mga kaigsuunan, aniya kita sa bahin sa atong promotional talk. Diin maghisgot kita bahin sa evangelism o pag-ibanghelyo. Sa dili pa kita mopadayon sa unahan, ato sa pangayoon ang panalangin sa ugpagiya sa balaang espiritu alang sa pagkabot sa atong tinguha sa pagpadayag sa mensahe pinaagi niining promosyon. Tungod kay ang Dios maumay tinubdan sa tanan. Mag-ampo ta. Dios nga labing balaan, dili ako takos nga muhimo sa pagmensahe. Apan kini imo manggisangon kanako. Dawaton ko kini sa kinasing-kasing. Hatagi ako sa kalig-on ug kadasig. Hup nga ako sa panalangin samtang ako magahimo niining paghatag sa mensahe. Panalangini kaming tanan Ginoo nga niya karon. Himua lamang ako nga instrumento sa pagpadayag sa mensahe nga buot nimong ipaabot sa imong katawhan. Ug panalangini ang among mga kaigsuunan nga naa karon sa tagsa-tagsa kang mga iglesia, maingon man usab ang mga kaigsuunan nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Tabangi ako Ginoo samtang ako magapadayon niining paghimo sa imong mensahe. Kining tanan akong gipangayo pinagi ni Kristo nga ang Ginoo. Amen. Romans 10 verse 17 says, "So faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ." Niining mga orasa, magahisgot kita kabahin sa evangelism o pag-ibanghelyo. Seventh-day Adventists believe that evangelism, the proclamation of the gospel, is the very heart of Christianity. Gospel literally means good news, ang maayong balita. Gospel is the teaching or revelation of Christ. Ang pag-ibanghelyo maong pagmantala sa maayong balita ni Kristo. Now, let us understand briefly what is evangelism. It is an active, intentional preaching through words combined with loving actions, portraying God's good news to those who need Christ. Jesus came to earth to find us and to provide the good news of salvation through faith in Him to every creature. Adunay upat ka punto mga kaigsuunan nga atong hisgutan kabahin sa evangelism. Una nga punto, active, intentional preaching through words combined with loving actions. Christ calls all His followers to ministry, and every Christian has the privilege and duty to serve in ministry.
Kitang tanan mga kaigsunan gitawag ni Kristo aron mosunod kaniya. Ug matag usa kanato adunay pribilehiyo ug ato kini nga katungdanan nga moserbisyo ug moalagad kaniya. Mga kaigsuonan, akong girepresentahan karon ang among grupo sa AVAT or Adventist Volunteers and Trekkers. Ako nagtuo uban sa giya o panalangin sa Dios nga kini nga grupo nagahimo sa pagministry. Ang among gipangbuhat pinaagi sa pag-abot sa atong mga kaigsuonan nga layo kaayo sa kabihasnan aron sa paghatod og tabang alang kanila. Pinaagi sa pagpa-feeding, pag-apod-apod og mga used clothing, pagpadala og mga materyales alang sa panubig. Kung gikinahanglan nila ang tubig, wala sila'y source sa tubig sa ilang lugar. Mga materyales alang sa pagtukod o gambalay nga magsilbing ilang gamay nga simbahan. Ug uban pa, depende sa panginahanglanon. Usa na kini nga pagministeryo mga kaigsuonan. Kaysa among pag-adto sa mga sulads, mission schools, sa nagkalain-laing dapit, pagbaklay og pila ka oras, among gidala ang mensahe ni Kristo sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Aktibo kami sa among intensyon sa pagsabwag sa maayong balita ni Kristo, inubanan sa gugma. Kay tiaw mo lang mga kaigsuonan, kung wala kay gugma sa imong gibuhat, o ang matag-usa sa among membro sa among grupo, kung walay gugma sa among pagbuhat, dili tiaw ang pagbaklay og pila ka oras, muabot pagani og 12 ka oras nga binaklayay para lang makaabot ni adtong lugara. Ikaduha nga punto, portraying God's good news to those who need Christ. Dili nato ikalimod mga kaigsuonan nga ubay-ubay pagayod ang nanginahanglan ni Kristo. Ubay-ubay pa ang mga kaigsuonan nga kinahanglan natong adtuan. Mga kaigsuonan, ang among tumong sa pagministry mao kini. To witness and lead people to a living relationship with God. Buhi nga pagpakigrelasyon ngadto sa Ginoo. To be a caring church till Jesus comes. Nakigkauban kami sa atong mga kaigsuonan sa bukid, sa pagdayig o pagsimba sa atong buhi nga Dios sa adlaw nga igpapahulay. Ug among gipaambit ngadto kanila ang among kadasigon sa pagpangalagad. Talagsaon lamang kini nga kahigayunan ug oportunidad nga makauban nato sila tungod kay dili tanan makaabot ni adtong mga lugara. Ikatulo nga punto, Jesus came to earth to find us. Maugid ka na ang misyon ni Kristo nga nung nianhi siya sa kalibutan. Aron sa pagpangita, labi na sa mga tao nga nangawala. Si Jesus nianhi alang sa pagpangita kanato. Kining grupo sa AVAT mga kaigsuonan, nagabuhat usab sa pag-adto sa atong mga kaigsuonan sa Sulads Mission Schools, alang sa pagpangita kanila. Sa paghimo sa among mga kaugalingon, nga buhing testamento o ehemplo sa gugma sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Ikaupat nga punto, Jesus provides the good news of salvation through faith in Him to every creature. Mauusab kini ang among tumong mga kaigsuonan, uban sa grasya o panalangin sa Ginoo. Tungod kay diha sa among pagbaktas,
ug pipila ka mga oras, dala namo ang among pagtuo kang Kristo, ug amo kining gipaambit ngadto kanila. Acts 20 verse 24 says, "However, I consider my life worth nothing to me. My only aim is to finish the race and to complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the good news of God's grace." Nindot kayo palandungon kini nga bersikulo, mga kaigsuunan. Nindot kayo nga mutuhop kini sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Nagatuo kita nga adunay misyon nga gitahas kanato ang Ginoo. Ug ato lamang panganduyon mao nga ang paghingpit ni ini nga misyon. Ang atong trabaho mao ang pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Ginoo. We Seventh-day Adventists believe in that. Ug mao kana ang atong gikinabuhian. Mao kana ang gitudlo sa atong iglesia. Matthew 24 verse 14 nagaingon, "Ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan, aron masayod ni ini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan." Ato nga gipaabot ang pagbalik ni Kristo. Apan ang buhat sa Dios dinhi sa yuta dili gayud mahuman. Hangtod nga ang mga kalalakinan ug kababayen-an nga naglangkob sa atong miyembro sa iglesia maghiusa sa buhat ug maghiusa sa ilang mga paningkamot uban sa mga ministro ug mga opisyal sa iglesia. Evangelism is a call to all of us, mga kaigsuunan. Kita gitawag alang ni ini nga misyon. Sa pagtapos, akong ibilin kining 5 ka mahinungdanon kaayo nga mga rason nga kinahanglan natong buhaton ang pag-ebanghelyo. Una, kini ang paagi sa Dios sa pagluwas sa nawala nga mga tawo. Ikaduha, kini ang paagi sa Dios sa pagpatubo sa iyang simbahan. Ikatulo, kini ang paagi sa Dios sa paghiusa sa iyang simbahan. Ikaupat, kini ang paagi sa Dios sa personal nga espirituhanong pagtubo. Ikalima, kini ang paagi sa Dios sa pagtapos sa iyang buhat. Kini mo'y akong buhing pag-ampo. Maayong buntag o happy Sabbath kanatong tanan.